program the management and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Ang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 24 sa atong oras mga igala. Ano yan na po ang inyong ayan, Tita B and the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. Cellphone number 0995-335-2093. Katong mga nay problema nga gidala-dala, i-text sa daan before manawag mga igala, ha? Sa tanan mga naminaw karon, asa man mo gibutang ni Lord, tana okay ra mo, ha? Tana lami inyong sudan, tana nakakaon mog sakto o uban pang lain pang mga lagot mon mga igala. Kung asa man mo dapit, asa mo nga kamerkaduhan o uban pa, alam ka na nakins. Mandilit sa tag mga ganinang kadlawon pa nga mga text mga igala. Pak. Alauna 26 mga igala, kumusta mong tanan? Katunguban di ang anak karon sa ilang mga asa mo karong gibutang ni Lord. Ilalom sa punuan sa kahoy, nasa opisina, o sa manggaling. Or na makak manggaling mo ron, asa mo gibutang, nagsumangin mo na sa opisina, pero dito day mo sa lugar, sa may kuan. Sa dapit nga kusog ang linog. Bantay lang yun mo ha. Ito na yung mga tuyo diha. O sige na, i-text na lang yung problema before manawag 0995-335-2093. So, doon na to ang seremonyas may gala. Sama na lang sa Tita B na in love ko sa akong coworker. Huy! Di malikayan yun ang coworker na sa may gala kasi siyempre everyday mo mag-uban. Hello, mayong hapon. Hello, good afternoon. Ay langga, kasi pangalan na to. Rain. Hi, Rain. Rain, rain, go away. Come another day. Another day. Pila edad ni mo, Rain? 36. 36? Okay, Tita B. 1983. 30? Agay. 36. Sakto naman yung mga idara ni ba? Alalala, sa pagkatawag yun ako may gala, lain akong paminaw, basta yung ana, 36 years old, tayong anang kinatawaan. Wala na ipakeme-keme. Dili na ni Simi Bika, full Bika na ginidiritso may gala. Unsa man kadalagag yung ka o biniyaan? Sakang problema kay Mio.
Minyo ka. Oo, Tita C. Taasa man imong kuan, Anave. Wala din eh. So, dili siya ingon nga abroad or long distance. Wala. Mm. Ang kuan lang kayo mas sige manggod ni magkita sa akong kauban sa trabaho. So siya murag uli pag-ulit na lang ako magkita sa murag just like sa akong try makita kung So nagtrabaho po nimong Anave. So may sa nature sa trabaho. Sa nature sa trabaho. Packer. Ha? Packer. Packer? Packer ko. Ha? Packer? Production packer. Ay, kalamian ng packer. Pack diri, pack dito, pack dayon. So 8 hours ni nga packer. Depende, overtime. Kasi unsa si oras mo hawa sa buntag sayo? Or na shifting ni Morning lang, kuan lang, mga 5 AM among M. 5 AM siya mo hawa? Oh. Tamo ka uli siya. Ako ang nagtrabaho. Sayo sagka. Tapos ang ako hobby, nara sa balay. Ikaw mo'y packer. Oh. Tapos ang imong husband si Anna Vey mo'y naara sa Yalove, nara sa balay. Ang Hala. gabi siya na siguro niya. Pero di mo bariyag sa trabaho. So di mo mag-abot. Dili yun. Sayo, wala na. Pag-abot na Agay. sa anak siya. So nag-uban mo technically sa usa ka balay pero tungod sa inyong mga schedule sa trabaho shifting, lupig pa ninyo. Agay. Pag di-off lang na ako or first day niya, aga naman ba? Takong rest day dihara ang panagtagbo sa duha ka bunguton. Depende gapon kung di kapoy. Agay. Nana ba mo'y anak? Opat. Hay! Buyag-buyag san may gala. Pila na edad sa eldest? 18. 18. Kayong good ko na ninyo. Ang pinaka-youngest nimo? First year, 13. Wow. Pero in fairness, wala na kay baby. Wala So na. kung 36 pa ka, hala, lamion pa rin gihapon. Tulya. Aha. Sa kaning kauban nimo, unsa man ni minyo pod ni? Ninyo siya. Agay! Tapos kamo mo'y pareha mo og kuan, pareha mo og shifting. Parang may shifting. So sulod sa imong panagdarbaho, dikit kay factory man ni so mata dikit 'yon. Pero may. Ayay. Tambatag human unsay oras mo out Ako, alas maybe. sa gabi eh. Oo. Ayay. So di sa muli diretso kay mapit sa mga convenience store, shot gamay ana. Mga snack. Kay kanay imong gitrabahoan kay murag kabalo ko ana burag duol na sa main highway ba. Taburag pwede gina mo hapit og kanang mga 7-Eleven ba, no? Tama o grabe ka tama. Mga Tama o grabe ka tama. grabe ka tama. Ayay. Pero po, kanang permero, amigo lang ni. Tapos, Siyempre di man gina magsugod. siguro, Lison sa kay magsugod mo sa kuan panag-away. So siyempre panag-amigo. So istorya. sobrang ka-close. Iyan na. Tapos, nag-attend sa panguya. So, marag, gaan ko ba kong feeling sa iya ha? Ayay. Gwapo. Sa in fairness. Kasi, Ayay. So in short, nag-uyab na gyud mo ani niya. nag-uyab ni, pero wala pa din nagtabo ang mga bungo. Ay wala pa nagtabo. Ano sa paman daw magtagbo next week? Kasi hindi na. Kadjud lang, pila na day mo ka semana nag-uyab or bulan? Bago pa? 8 months. 8 months. Wow, sa 8 months wala pa nagtagbo ang bunguton. Eh baka kayo eh. Hindi lagi promise. Kaya nani, manggod ni ka ng murag, ang asawa mo, sigig mo nito sa iyaha. So wala nakapanahon. So wala nakapanahon. Mag-text sa among wife, so sa oras ang out. So, para sa time, imitahan na siya. So, wala. So kung wala pa bantay pare, pusa gyud. Pusa kayo. So unsa raman mo lips to chula lang, chula.
mo lang. Iyay! Wala. May basta. Wala, nag-call waiting. Nanawag ang laki do. Wala eh. Wala din. May basta. So 8 months na, lawm-lawm na sad ni ba? Bugat na kayo ng iyaha ba? May basta. Gusto na ni... Happy naman good ni. First time lang nga pag-ubang. Wow! May bastos. Wala, yan po nga. Teenager, holding hands, happy na. Wow. May galing iwa pa mo kasapnan. May galing masakay. Ay mong ba na dilipon magkuti-kuti sa imong cellphone? So, may ramang good may kauli. May galing ba imong... Sa mo inyong communication cellphone? May galing di magkuti-kuti imong bana. Dili, kanang bali, wala mi nag-communicate through cellphone. Kaya kabalo naman mi nga, pag-inana, sa phone. Now, nga ni karon. Muna ni kabalo na kung saan paghandle ani nga conversation now. The next question is sa imong pagpanguyab aning lakiha, ngano man ni tungod ba ni kay number 1? Duha ra gyud ni ka opsyon ngano ang isa ni tipas. Number 1, biduha or tulo. Number 1, kanang walay klaro na gyud, wala na igugma sa partner mo na mobalhin sa pikas. Or number 2, di lang gyud mapugngan ang biga-biga. Number 3. Ang number 3, biga-biga gyapon. Because may makasawa ka ron, pwede magamayon nga nibali na manggugo kay gakulatahon ko na akong bana, di na kulab akong bana, kay palahubog na akong bana, baugtiil na akong bana, inutil na akong bana, o di fine. So di nawala mong love. Or, lami lagi ng feeling tago-tago, okay naman sa akong bana, medyo boring lang, pero okay naman po mi, di man po to the extent nga gusto ko mo biya, pero lami sa ning magtira-tira gagakiligon sa daning pikas. Because ang kay kung naka sa punto nga way klaro na imong current relationship, kasado gyud mo simbahan ni. Oo, kasado gyud. Oh, kay kung yung ka nga you're not happy kagakulatahon ka din, pwede mo gyud ka moingon nga di biyaan na nimo ng kwan diha kay di na maday ka happy, you deserve someone nga better. Ang problema kung biga-biga lang gyud itong gistoryahan diri, kutom na lang sa masapnan ni, di ang next question is hantod kanus ama na kutob, hantod sa maboros ta, o hantod sa mabulabog na lang. Di ba? Actually, amo na yun ang gisabutan. Tapos, mas among hunang-huna kay panahon lang nga andon. Pero marag-lisod yun. Always remember lang ga, always remember ha, sa cheating nga part, ang lalaki, mo ginaperminti yang i-feed sa imong mind. Kay always remember nga ang lalaki, permintig yun na siya okay, kay lalaki man siya. May bastos. Mo ginaperminti uno-naon ninyo nga, for example, ikaw karon, for example, ako ang lalaki. Permintig ko mo sulti, permintig ko mo sabot sa imo, permintig ko nga muuyon sa imong relasyon, ana. Sige lang happy kay. Because kung imo naon sa pagingani nga mga sitwasyon, ang lalaki ra maginanay advantages. May bastos. Kay lalaki man sila, may man sila, di man sila maboros. Di man sila maboros. Number 2, proud pa kayo sila nga ang feeling nila, dagang kay sila chicks. Always remember that ang mga guys, May bastos. proud pa kayo sila nga mas dagan sila chicks, kay feeling nila, pertigyo nilang gwapuha mga igala. Pero sa sitwasyon ng mga may tabo in the future, like ikaw, what if kung maboros ka? Oh, saan man na ron. Anytime, pwede siya mo deny. Anytime, pwede siya mo dagan. Kay siya way ebidensya, ikaw na boros, ikaw may maladalas bata. Di ba? Always remember, sa mga kabit-kabit galing, ang lalaki, permintigin na mo sabot sa imuha. Kay kabaluman siya daan nga, ang advantage yun, perminti sa iyaha, mag yun agapadulong. Kasagara sa relasyon, kasagara, di man tanan pa kasagara, ang unag yun ma-fall kayo, ang babae mang yun. Kaya kamo mga babae, pag kamo muhatag ana, tinud-anay yun na. Ang lalaki, sorry, pasaylo ako sa mga lalaki nga naminaw, pero lagi na perminti sa 50-50 or pasakay nga istorya, kaya ang ikaduang ulo may gapangsyon ana. Timan, itiksigal niya, tistingin niya, tiksing nun mo nga, lakaduan ako gidugo, di ba? Di na mo reply. Sa tanan ng mga girls na nisulod sa kanang ingani kabit-kabit, tistingi galing, gusto niyo seryoso ba na inyong mga
minyo na nga ba, na minyo na nga laki, tiksi galing ninyo nga na-delay na mo. Di ba, di na mo reply, di na mo I love you to sa inyo ha. Uy, bastos ka. Tapos pag ingon nimong ay salamat gidugo na ko, di ba? Ayan na singon. Ayan na mo reply tamon mo hindi nag I love you kaayo as in so much, love you so much. Tama na. Tama na. Na-try nimo na, tistingin galing text. Ina galing nga wa na kagidugo 2 weeks, di ba? Ang singot anak puti kayo, mura na siya kanang kalibangon nga walay CR. Tistingin galing. Tistingin galing, di mo ginito matest ba kung love you ka ng minyo ba? Itistigan na do, burug-burus ko, burug dilid na kong tulo kasi mana, di ba, taawa. Magsalim mo ang di ba, mo action nag-ingon nga dili, pwede na, ang ato na. Nakahatang nung kong idea. Teka muna, ikaw ba yun na problem sa imong first partner? Hello, Siya ba na or siya ba nakasala sa imo ha? Gapangulata ba siya? Di, ga-insulton ba ka? Bored lang yung ka sa relationship? wala po siya nakasala. Siguro na-board lang ko rin ko lang sa pansin. Tungod lagi kay di ko magkita. Yeah, okay, yeah. In fairness naman, for humanitarian reasons, makasabot yung ko anak mga igala. Nga usay na take for granted na ba? Sa ngalan kay Minyo na, so mo nang tama imong gingon, di mo magkita, wa po siya nag-effort, di ba? Supposed to be dapat, kung day of galing, maningkamot, may anak ba? Kabalo ka, kamo mga girls na parang sitwasyon nimo, you have to tell your partner about it. Kabalo magud mo, nagi mga lalaki nga manhid mga igala, bisag unsaon. Nayuban mga lalaki nga wala kabalo, dili man sila magician para motag-an ngo, bi? Wala sila kabalo nga para sa inyo, importante din na, try to tell your partner nga kung, tungod kay talag sa mo magkita, kung magkita man gigaling mo, mag-day-off man mo, then it's about time nga mag-date-date sad mo, mo sa nga time na kanang nagkamurag yung duha, meet na, ana ba? Because again, nakita naman nimo, for example, ang naitabo sa iyong relationship, burag imong atop ba, nakita naman nimo nga naibuslot, ayaw pagulat nga pag-ulan, magulat pag-ulan para makita nimo nga magtulo pag ng atop. Kung na-feel nimo nga boring na inyong relationship, then sulbara. Every time nga namoy kuan mag-date-date ba mo every day off ninyo, ana ba? Solusyon ni, dili ang solusyon na mangita ka og lain. Kay I'm sure kanang lalaki na labi nagminyo po din imong kauban, I'm sure i-diskartehan yung kamay, iya sang gi-take for granted ang imuhang pagkakuan, pagkamingaw sa imong bana nga murag wala na puy pulo sa imong bana. Again, ni pangson na ilang ulo sa ubos na ulo. Kay kung gugma ginatong istoryahan, di duketan niya gibulagan niya ang asawa daw. Magbulag mo, ianal niya dito para ipagdayon yun inyong mga gugma duha. Pero again, kung ang purpose ninyo kay lipay-lipay lang, ade fine. Kutob sa kuan na lang yun. Ako lang is, ay lang yun paburos. Wala man sininag ko. Pero you know, langga again. Ang lalaki, wag na nanguyab nimo para lang yun mag-holding hands sa iyang purpose langga. Always remember that. Wala ta magdungag og rice para to lang iyabo ang bugas. Nakuha nimo? Magdungag yung kag rice because gusto ka mukhaon og rice. Parehara na sa mga lalaki. Ayaw gid mo pagunahon na bisag pag unsa nakahulsam nang naong bura pa nag-ubis pa og nawong. Ayaw gid mo pagunahon na nga nanguyab na siya kay iyang purpose moagbay lang, dili ang panagtagbo sa duha ka bungoton. That's impossible. Kung dili ka na iyang purpose, bayot yan, malamang. Kung ano na ice cream, pang ano na kanang sitaw ka na icing of the cake ra ng kunwari, dili man gyud ang ako lang nga happy lang ta mag-ubanta ka na. Ang ato lang nga okay lang gyud. Char, dakong char gyud kay ako isultian na lang ga. So kung gusto ka, then happy lang ka because you want inspired ka, every time duty ka, excited ka. Tungod sa iya ha, maligo ka, tapos kawaswasan nimong bakba sa taas, pati ang bakba po sa ubos, waswasan. Sa karong happy pa na mo, then fine, dili pa man kayo, but eventually, magkadugay yun mo, siyempre mo level up yun na. Nanawag ng bana may gala. Uy, bastos ka. Nanawag na do. Ala ka, nakabalo na siya nga nanawag ka do. Hello eh. Well, right now, kung kana pa lang yung feeling, happy lang, inspired lang, kilig-kilig, then fine. Basta number one, ayaw gipaburos.
Kay once maburos ka, dako gyud kayo na nga kuan. Pero again- Madangon na gini na ako. Pero again, if really your problem is bro na boring na imong relationship, then do something about it. Talk to your partner about it. Wala unsa naman nilang iwa naman tay panahon sa usa or something like that because you guys are already married. Dili ang solusyon mga bit og lain kay para lang kay tungod kay boring justification na nga tama imong gibuhat, okay? Okay. Buhat ang kung gusto ka patagkuan ninyo kay di naman di mo mag-abot ninyo mga schedule din. Kung mag-abot man galing dapat mo na ting date ninyo, mo na ting kuan. Ting lampornas dapat makalimahan, magawsan ka kalima. Basta mag-abot ta talagsar ta mag-abot kuan, makalimahan dapat magkuan gyud ka maglupasay gyud ka sa kaluya dapat ingana. Think of your kids. Na ba kay babaeng anak? Langga? Na ba kay babaeng anak? Naa. Oh, see? Gusto ni mo may anak po ni mong anak nga babae? No way. Di ba? I mean, come on. Thank you. Kung uwag lang langga, mag-vegetarian ka na lang, sugod lang sa kasatalong. Yeah, I mean, like to be honest, you buy 6 toys kung more, kung kana lang yun kaysa mag-cheat ka. I mean, mag-all by myself ka. Kung di ka kabalo din, do it. Para lang, you know? Kung kana lang yun, kung mawawasan ka na, di ba, makaunaw na ka, at least pa ka nakasala sa imong kuan. Nalamian pa ka, pero at least wag ka nakasala sa imong hobby o sa imong pamilya. Okay? Salamat. Kabalo ba ka mag-all by myself? Really. Ha? Nakatry na ka, wala pa po. Wala pa. I-try. Tanaw ka sa mga videos, i-try nimo. To be seriously, I mean, it's imo man ang lawas, ikaw may nakabalo din, pleasure yourself. I mean, rather than mag-cheat ka o kuan, my God, mura na siyang butuha. Okay? Try it. Dapat tawagan ko nimo na, my God, yummy kayo, Tita B. Magpasalamat pa ka sa ako. Okay? Okay, thank you. 1:45 mga igala. Time check! Ato ka nato sa Myra Cup. Sulit sa ubong makulit, Myra Cup. Primera Light Brandy.